Dili ko makatuo nga nagibinuang nga akong asawa nga kanako. Mahal na ko si Maricar. Gugma uban sa mga awit. Ang atong letter sender karon ha mao si Jeffrey. Jeffrey nga taga Kabadbaran City. Ako kamo nga gidapit ha ilabi sa tong mga kaigsunan diha nga adunay pinasahi nga istorya sa kinabuhi. Pwede ninyong ipadangat, isulat ninyo sa papel o diba ka ipadangat ninyo sa atong messenger. Kaya ato ka nga tagad og pagtagad ato sa atong panag-uban sa atong programa ang programa nga gugma uban na sa mga awit. Okay, karon ato nang tagad og pagtagad ang istorya ni Jeffrey dining oras. Okay. Der kuya ang adlaw nga na kaninyo o basam sa mga viewers nga kanunay nga nagsuporta sa imong programa gugma uban na sa mga awit. Kaya niya nga tungura grabe gid ako nga paningkamot kuya aron lamang mabuhi mahatagan og mayong ugma ang akong nga pamilya aron nga inyong nga masabta ang tanan akong nga subayon kuya ang akong nga istorya kaagi sa kong kinabuhi. Tawaga lang ko ninyo sa pangalan nga Jeffrey. Usa ka 30 anyos. Usa ko ka kasado sa akong asawa. Ang akong asawa ko yan tawagon ta lang sa pangalan nga Maricar. Ganit niya nga mga panahon na kuya. Sadyang wala ako naka-abroad. Matawag ko yan nga nagkahinigugmaay mi. Ito na sa akong asawa. O gani pa man. Nalanghid ko nga to kaniya kuya nga manarbaho. Gumikan kay diri sa amo kuya. Nalagi trabaho pero gamera og sweldo. Di man gid pareha sa gawasan ng sod nga makabuhi gid sa pamilya. Parang ganyan itong tungura kuya nanarbaho gyud ko. Gabisan pa man nga grabe nga kamingaw ang akong gibati nato na sa akong pamilya. Aduna day mi tulo ka mga anak ni Maricar kuya ni. Ganit niya itong tungura abibayan ninyo naglibog yun ko kung usaon ako nga makamubon ko nito nga tungura sadyang dito ko sa Dubai. Pagpasalamat ang gyapon ko kuya gamikan kay makontakan po nako ang akong pamilya mabidyo call nako akong asawa nga si Maricar. Pero abibayan niyo kuya sa akong tulo ka tuig nga pag trabaho dito pag permi dito wala ba ako nakamatikod nga nagabinuang ako nga asawa nga rin kanako. Og dito lang nako na sa iran kuya. Sa dihang ang akong igsuon kuya na nawag ri kanako. Nga binuang daw ang akong asawa nga si Maricar. Abibayan niyo kuya dabi ako mutuo. Kay lagi para kanako kuya. Buotan ang akong asawa. Ako lamang gipadapin kuya ang mga pagduda. Gumikan kay para kanako. Dili ko gusto nga mag-away mi sa akong asawa. O gatod man, ang ligit ang mga adlaw ko ya, kay wala man kumutuo. Hangtod nga nanawag ko, nakig-video call ko, ngato na sa akong asawa. Ug nakurat lang ko kuya. Gumikan kay aduna may lalaki, migakos ngadto kaniya. Netong tungura kuya, abiba ninyo na siya ko. Nakuratan ko. Nagtuo si Maricar kuya nga wala ko makabantay. Abibayan niyo kuya, mitulo ang ako nga mga luha. Sakit kaayo. Netong tungura kuya, wala ko makagwanta. Akong gagiop ang cellphone.
nakaingan ko sa hukugurin ko ya nga tinuod ay ang gingon sa kong igsuon nga nagabinuang nga akong asawa nga rikan ako. Sakit kayo ko yan eh. Nga para ka na ako nga bisan grabe na ang akong nga pagaparing kama. Apan subo lang kay palantong. Gumikan kay nagabinuang siya nga rikan ako. O gatod man, gitawagan ako si Maricar. Nangayo siya sorry nga rikan ako. Nasakitan kayo pag-ayo ko ya. Gipasabot na ako sa iya. Kagihimo na ako ang tanan. Aron lamang nga mabuhi ang akong pamilya. Mahuman ang balay. Igo na lamang nga mitulo ang mga luha ni Maricar. Nangaya sa dispensa nga rikan ako. Abibayan ninyo kuya. Grabe akong hilak. Halos walay undang. Mihuot ang akong lughan. Dili ko makatuo nga nagabinuang nga akong asawa nga rikan ako. Mahal na ako si Maricar. Grabe nga kasakit akong gibati kuya. Og sa dihang sa sunod adlaw, akong naistorya ang akong gigikan. Lakip na ang akong mga anak. Matud pa nila nga ang ako daw gipadalang nga kwarta. Gigasto daw sa akong asawa sa iyang nga lalaki. Wala daw mahuman ang among nga balay. Gipasagdala ako mga anak. Gibasol pa ko sa akong igsuon. Nganong dili daw kumutuo. Diyan doon tungol ako ya. Igo na lang ko gamihila. Nasakitan ko. O gatod man. Humansa kong kontrata dito sa Dubai. Ipauli ko diri sa Pilipinas. Sa among lugar. Dari na sa Cabanatuan City. Bogatod man sa kong pagpauli kuya. Nag-uba lagi diay ang akong asawa o ang iyang lalaki. Abiban niyo kuya. Wala ko mahim. Igo na lang ko sa pagpatulo sa kong mga luha. Dili na ko makaya. Gusto na ko nga mubalos nga to kanila. Tungod sa ilang nga gihimo nga rikan ako. Ilan lang kong gigamit. Sakit kay kuya. May nalanggani kay naapang ako mga anak. Ako silang gigakos. O gatod man, nini mga panahon na magwalo na kabulan. Ngani ako sa Cabanatuan City. Wala na ako mabalik ba sa Dubai kuya. Gumikan kay magsigi man ko gunahon na tunas akong asawa. Ilabi na kay sa pagkatinuod kuya. Bisa nagtingwa ko sa pagpanimalas nga to kanila pero gumikan sa kong gugmang nga tunas akong asawa. Dili ko makahimo og dautan. Muna nagpadangat ko sa kong istorya nga kaninyo. Sa pamasin ko ya nga inyo ko nga matabangan, matambagan ning ako nga istorya. Kuya Nick, palihog lang. Palihog lang, tabangi og tambagi ko ninyo. Kini inyo magtatampo si Jeffrey from Cabanatuan City.
Okay, Jeffrey, no, may adlaw nga na kanimo o gada salamat sa imong pagsalig, pagpadangat sa imong istorya sa imong kinabuhi. Dito na ta, Jeffrey, siguro para kanako ako ikatambag nga na kanimo. The best kid siguro nga ampo ka, tawag ka perme sa itong labaw nga makagaham sa tanan aron nga dili ka makahimo og sa laod ngadto na sa imong kaugalingon, ang ngadto na sa ubang nga tao, dili ka nga ibakyaw nimo ang imong kamot batok na ngadto na sa imong asawa, kaya dako gid ang sala, Jeffrey. So lagi na move on lang ka. Kasado man ka mo naman tay kining balaod. Pwede kang mangita og abogado nimo, mo dipinsa nimo aron lamang kining matara sa hukmanan ang imong asawa nga si Maricar. Kasado man mo onya karon base sa imong nasayran nga nag-uban na sila sa iyang kining kalibin o kabit. So inana lang kinahanglan lang gyud nga lig-uno nimo ang imong kaugalingon na atay balaod. Onya kabahin na sa imong gugma sa imong asawa, siguro para kanako kinahanglan nga imo na nang wag tangon. Ayaw isakripisyo ang imong kasing-kasing para lamang sa usa ka babae nga wala nagtinarong sa inyong relasyon. Muna yung pinaka importante kayo, kinahanglan nga lig-uno nimo ang imong kaugalingon. Lig-una yun, the best yun na nga imong lig-unon aron nga makalingkawas ka sa imong mga kasakitan ni ining mga panahon na. So pasag dito ang imong asawa, wad ana ang kining gugma sa imong asawa diya sa imong kasing-kasing, kay munay hinungdan nga dili ka maka-move on namang kay anak. At imanan na lang na imong tulo ka mga anak og buhian na sila, maningkamot ka nga mabuhi sila og pinaagi na niya anak kana imong mga anak mo na imong kaabag sa panginabuhi aron nga mamahimong normal ang inyong pagpakabuhi ning ibabaw sa kalibutan. Ang imong asawa kung kursunada gigang nga mopasaka og kaso sa imong asawa naman tay balaod, mangita kag abogado aron nga mataral sa hukmanan ang imong asawa diha na ka makabalos. Ayaw to himua kato mo balos ka pinaagna sa pagbakyaw sa imong mga kamot, kay delikado kay mapreso na hinung ka o nya gawas niya na naraba kay mga anak ka, Jeffrey. So muna yung pinaka importante muna gingon nga kalma lang kay mintas na apatan ning ibabaw sa kalibutan, dili mawala ang imong paglaom, ang mabot ang panahon nga maoki ang tanan ang imong kinabuhi. Amor na iya pinaka-importante. Og atiman na ang imong mga anak og na may trabaho diri, na may trabaho diya sa kining Kabadbaran City. So balag minus ang income o ingunta may sweldo basta kanunay mo na pinaka-importante kayo aron nga imong monitor may mantong nga diri ra ka manarbaho kay sa Pilipinas kay mamonitor man nimo ang imong mga anak kung unsay mga panghitabo kung dito ka sa abroad. So mapariwara walay mo disiplina sa imong mga anak. Diyan na lang ka manarbaho sa Kabadbaran City kay syudad man daga magtrabaho diha. So maningkamot lang balagi nagmay basa kanunay Jerry, ang importante wala kay kining gipasikitan nga kasing-kasing, wala kay gidagmalan, mo na pinaka-importante kayo og kinahanglan nga ampo lang gyud og kalmahon nimo ang imong kaugalingon. Daga salamat Jerry sa imong pagsalig sa atong tulumanon.